Ayan na lang ang suong, oy. Ayan lang ang suong. Oh, ito pa na, pwede ka musok ko kaya may balay sa una. Dali, balay dali. Nagkikit-kit ka sa mukaan. Ikuha na lang dali. Igana na lang dali. Kanuong yun mo? Kanuong namibyan? Ano, di yan. Ari. Hindi ko bata. Kung boto pis. Ko iyo sung ko pak. Iyo sung ti. Guwat manuong ko. Dala. Gunit ni Rael. Gunit ni Kuya. Ulan ni Mumingan. Dili ara raman diha. Ya ako ram dili. Dili ko na ko na ikuan. Isahan ra. Saboy. Nakaya sa masakay. Dali. Kau sakay mo kau. Kupot. Na mga bata ay hatod. Hatod. Uyog. Daghan sa nangatod. Ato juga.
Daghan sa nang hatod eh. Mag-assignment ko. Hello guys. Kang Junjun. Ha? Wala nila iba yung video ra. Mga gwapa ninyo eh. Jasmine, gwapa ka Jasmine. Oh my God, thank you so much. Wala rin sila si Rolyo. Oh. Ay, naghatod mi ay. Dito na rin yun. Ay, si Juan. Ay, dito din naman yun. Patugi posil. Kasil. Kasungganahan. Sa tiil. Wah. God, wala lagi ko ilis God. Ari ko dre. Daghan sa nang hatod guys ay. Chat mo, ma'am. Ano ma? Saklag si. Saklag ako. Aw. Mama. Mo na mga igsoon ni Junjun. Mga gwapa yang mga igsoon. Ikan na sa gawas. Be. Ha? 5, 10 ay. Baitihan na lang. Piso. Salamat. Hindi ba madak?